There is an old saying that goes, some people, no matter how old they get, never lose their beauty. They merely move it from their faces into their hearts. Nga sa ato pa, adunay mga tao nga bisan tuod natigulang na, wala gyud mawad-i sa ilang kaanyag. Ila lamang kining gibalhin gikan sa ilang panagway ngadto sa ilang kasing-kasing. Makarelate ba mo ani mga igsoon? Si Father Addo di makarelate ani kay bata pa man siya. Ako nagsugod na. Ang ato lang iampo mga igsoon nga samtang hinahinay magkakunot ang atong panit, ang atong kasing-kasing unta mag-anam kahamis. Amen. Daghan ka na to, makasabot aning maong panultihon tungod kay kiniman ang atong nasinati na sa atong mga lulo o mga lula. Ang atong mga lulo o lula, maputi na ang buhok, ang uban maupaw na. Mukunot na ang panit o dili na hamis. Apan bisan pa ni ana, para nato sila magpabiling nindot nga mga binuhat tungod kay sila man maoy labing nagpangga kanato. Puno ang pasensya, puno ang pailob ug puno ang gugma. Gawa sa atong mga lulo ug lula, adunay mga idaran diha sa atong mga kasilinganan nga magpakita ug talagsaong kaayo sa ilang pagkatao. Puno sila sa kamasinabtanon ug kamanggiluluyon. Apan dili sab nato ikalimod mga igsoon nga muuban sa edad sa tao ang hinay-hinay nga pagkaluya ug ang sakit-sakit sa lawas. Kun wala sila'y saktong gihawiran, ang mga lulo ug lula nato dali rang mahutdag pailob, saputon, mga saba ug mawad-an ug kadasig. Mga igsoon, atong gihisgutan karon ang mga pigulang o mga idaran. Ang atong mga lulo ug lula tungod kay ning nilabay nga duha ka adlaw, tingani nakabantay mo. Ang ebanghelyo nagpaila ka nato sa duha ka mga pigulang, si Simeon ug si Ana, nga nagpabiling maanyag haluyo sa ilaha nga pangidaron. Unsa may sikreto ni Simeon ug ni Ana nga nagpabilin man silang nindot sud ungon ug puno sa kinabuhi bisan sa ilang katigulangon? Ato ning sabton mga igsoon ug katunon aron kita usab mahisama kanila. Una, kining duha, ato na sayran, wala muhunong sa pag-adto sa templo. Ang pagbisita sa balay sa Dios aron magampo nahimong kabahin sa ilang inadlaw-adlaw nga kinabuhi. How about us? Do we regularly pray? Kanunay ba kita muadto sa balay sa Dios aron magampo nindot ni nga pangutana, no? Nining panahon sa pandemya, daghang tigulang nga dili na paadtuon sa ilang mga anak sa simbahan. Maluoy sad ta nila, no? Pero bisan pa ni ana, naning kamot sila nga musimba na lang online ug magampo diha sa ilang mga balay ug mga lawak. Kana dalaygon kaayo nga buhat mga igsuon ug magsure maghatag og kalig-on sa kinabuhi sa atong mga lolo o mga lola. Matud pa sa panultihon, prayer should be the key of the day and the lock of the night. Kini, magdasig na ito nga kanunay gyud nga magampo matag-adlaw. Ikaduha, si Simeon ug Ana naghupot og dakong pagtuo sa gisaad nga kaluwasan sa Ginoo, na para kanila mao ang pinaka bililhon sa tanan.
God made a promise to their forefathers and they believe in that promise. How about us? Hugot ba usab ang atong pagtuo nga ang Dios mulihok yod aron pagluwas kanato? I believe we need this kind of faith. Ilabi na karon dinhi sa atong probinsya sa Bohol nga nasinati nato ang muna-muna gyud nga kalisod. We need to keep that faith. Keep believing that God in His time will act on our behalf. Ug sa katapusan, kining duha si Simeon ug Ana nagpabilin nga malaumon bisan sa daghang pagsulay ug kalisdanan sa ilang kinabuhi. Kining tulo, mga igsoon, gugma, pagtuo ug paglaom sa Dios. These are the three theological virtues. Mao'y angay natong hawiran ilabi na kon kita igabot na sa katigulan. Atong iampo ning Santos nga misa nga ang mga idaran kanato, ang mga tigulang nato sama kang Simeon ug Ana mapuno usab sa Espiritu Santo ug magpabiling madasigon bisan sa katigulangon. And we always remember this. Some people, no matter how old they get, never lose their beauty. They merely move it from their faces into their hearts.